Unom ka mga sityo sa barangay Tejero ning Dakbayan, Sugbo, gi-lockdown. Kini tungod sa nagadaghang kaso sa COVID-19 sa maong dapit. Cebu City Government mohatag og ayuda sa mga residente nga naapektuhan sa nahisgutang lockdown. Ani ang report. Ang mga sityo nga gipaabot sa lockdown naglakip sa Vilgon, ICM, Daklan, Sampaguita, Looban ug Bacarosa. Kini ang mga dapit nga adunay daghang mga COVID positives. Walay mga mulupyo nga tugutan nga makagawas sa ilahang mga sityo, gawas lang ni adto mga frontliners. Ang Tejero adunay kapin 70 ka mga nagpositibo sa kagaw. Hinuon ang Dakbayan sa Sugbo ang muhatag sa mga nagunang panginahanglanon. Padayon karon ang kining contact tracing ug mass testing didtong dapita. Samtang duna nay gi area gikan dinhi nga mga bugas 550 ka sako nga mga bugas dito sa gym mo'y atong nasabutan uban sa mga barangay officials nga ilang ipang-apod-apod ngadto sa mga apektadong pamilya sa unom ka mga sityo. Unya lakip sa 550 ka mga sinakong bugas, dunay 11,000 ka mga canned goods, beef loaf o corned beef. Samtang kung dunay gi-lockdown, nausay mga dapit nga gilibkas ang lockdown sa usa ka sityo sa barangay Guadalupe kay wa nay natala nga nataptan sa virus. Wa tay reklamong dawat ditong dapita kay gipamonitor sab sa atong mayor. Mao na karon nga lifted na ang ilang pag-lockdown sa sitio Kabahar. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.